Usa ka ba karon nga nag-struggle sa imong pamilya? Aduna ba'y usa karon sa imong pamilya nga wala magsimba diha sa Ginoo? Igsuon kung usa ikaw ni ana, ayaw gayud pagtinapulan sa pagbuhat og maayo. Ipakita kanunay kaniya nga ang imong gialagaran ang Dios nga imong gisimba maayo ug gamhanan. Ipakita kanunay kaniya ang pagkamaayo sa Ginoo diha sa imong binuhatan. Ipakita kanunay kaniya dasiga siya kanunay nga siya motuo og mosimba sa Dios ug likay kanunay igsuon ang pag-insulto kaniya ug ang pag-insulto sa iyang mga binuhatan, kundili buhata ang mga butang nga madasig siya, nga magbadasigon siya. Kay kasagaran sa mga katawhan nga wala magsimba sa Dios, ang naa silang una-una ang simbahan para lang sa mga matarong. Ug dili sila mosimba kay ang simbahan walay nadato ni ana. Igsuon gusto ni Lord nga ilang masabtan nga ang simbahan usa sa pamaagi nga mulig-on ang ilang relasyon sa Dios. Mulig-on ang ilang pagtuo sa Dios. Ug kay kung mulig-on ang ilang pagtuo sa Dios ug ilang dawaton si Kristo sa ilang tibuok kinabuhi ug ila kining ikinabuhi, ila ging maangkon ang kapasayloan ug ilang maangkon ang tinuod nga kaluwasan. Igsuon hinumduman nato nga dako ang kalipay sa Dios kung usa sa mga makasasala nga kalag mubalik ngadto kaniya. Dako kayo nga kalipay sa Dios igsuon. Maong dili gayud kita magtinapulan sa pagsangyaw, sa pagdasig sa pulong sa Ginoo. Dili nato sangyawan sa mga pulong nga dili makadasig. Dili nato yaw-yawan sa mga pulong nga dili iya sa Dios, nga dili mga Kristohanong mga pulong. Tud kay kung ato kanang buhaton igsuon, mas mulayo ang ilang relasyon ngadto sa Dios ug dili gayud sila mukuyog kanimo sa pagsimba. Apan kung imo silang sangyawan igsuon sa pulong sa Dios, imo silang dasigon sa kanunay sa pulong sa Dios, ilang masabtan nga ang simbahan mao ang hospital sa mga tao nga wala pa mulig-on ang ilang relasyon kadto sa Dios. Tungod kay ang hospital para man sa mga masakiton sa atong physical, apan ang simbahan hospital kana para sa atong spiritual. Dili lang ang mga matarong na diha, kundi na usay mga makasasala, apan nausab sila pinaagi sa gahom sa Ginoo ug pinaagi kanimo igsuon sa imong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Isangyaw ang pagkamaayo sa Ginoo aron makita sa imong pamilya, makita sa imong bana, makita sa imong asawa o kinsa membro nga naa sa imong pamilya nga ang imong Dios nga gialagaran, ang imong Dios nga gisimba gamhanan ug maayo. Mo reflect kana diha sa imong binuhatan. Atong timanan igsuon nga dili gid kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Dili gid kita magtinapulan sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong sa Galatians 6 verse 9, "And let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart." Mo na igsuon dili gid kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Magbadasigon gid kita sa kanunay. Kay moabot ang panahon igsoon nga kanang imong gihaguan, nga kanang imong mga sakripisyo moani gayud ka, o moabot ang panahon nga kanang imong pamilya karon kung usa sa membro sa imong pamilya wala nagtuog, wala nagsimba sa Ginoo, moabot ang panahon igsoon nga iyang makita nga ang imong Dios nga gialagaran, ang imong Dios nga gisimba gamhanan og maayo. Ayaw gayud kaluya igsoon pagmadasigon gayud sa kanunay. Tungod kay ang Dios mutabang kanato sa kanunay. Ang Dios sa kanunay nagtan-aw sa tong mga buhat ug iya kitang ubanan sa pagbuhat ni ana. In Galatians 6 verse 10, "Therefore we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of household of faith." O naigsuon, samtang mahigayon pa, samtang may panahon pa, samtang buhi pa kita nini nga kalibutan, ato gayong ipakita ang atong pagkamaayo dili lang sa atong pamilya kundi sa tanang katawhan nga niya nini nga kalibutan, ilabi na gayud sa atong igsuon diha sa pagtuo. Sa tanang tao nini nga kalibutan igsuon, atong ipakita ang atong pagkamaayo. Atong ipakita nga ang atong Dios nga gialagaran maayo, gamhanan o matinud-anon gayud sa atong kinabuhi, o muhatag gayud siya og ganti sa mga tao nga matinud-anon ngadto kaniya. Moani gayud kita og bunga kung unsa man ang atong gitanom samtang ania pa kita nini nga kalibutan. Tungod kay wala gayoy mangga nga mamunga og santol, wala gayoy saging nga mamunga og bangga. Maong atong timan-an sa kanunay igsuon nga kung magbuhat kita og maayo, kung magtanom kita og maayo, kung magsunod kita sa kabubuton sa Ginoo, moabot gayud ang panahon nga moani gayud kita ni ana. Ato lang isalig, atong iampo kanunay sa Ginoo nga ang tanan mahitabo pinaagi sa iyang tabang. Amen. God bless sa tanan.